Upat ka mga limaong Holy Warriors ginakop sa kapulisan human na nangilkil o nangayo og abang sa mga vendor sa carbon market kay kuno sila mo'y tag-iya sa luna. Nakuhaan sila og mga mahait nga espada ug armas de fuego. Ano ang report? Si Dato Apo Cabalis nga nagpailang general sa tribo Alimaong kauban ang laing tulo ka mga Holy Warriors sa ilang tribo ang gikustodiya sa Carbon Police Station. Kinihuman gireklamo sa mga vendors nga nanguligta kanila og abang sa tindahan kinsa nagbitbit kuno og mga mahait nga hinagiban. Nagka-uniforme usab kini sa ilahang grupo. Nabawi silang posisyon ang mga espada og 45 kalibre nga armas de fuego og mga identification cards. Prepare na niyan po namin for violation of RA 18591 kining sa firearms illegal possession niya sa bladed weapon ang bilang batas pa man sa bilang size. Yang ko ni Dato Cabalis nga nangayo sila og abang sa mga vendors nga migamit kuno sa luna diya sa carbon nga giisip nilang gipanag-iya sa ilahang katigulangang luman. Isip luman, nangangkon sila nga doon na sila'y katungod nga mubawi sa luna nga ila sa ilahang mga katigulangan. Yang kuno sab din ang armas din exempted kuno nga magdala ni iniisip katungod nila basis sa linahi kunong balaod sa ilang tribo. Iko lang yung kuni-claim sa ako ang katungod, nangayo ko abang ya sa mga stall. Apan ang mga tao nga akong gipangayong abang, wala ko mangharas. This is a violation and this violation is a special law. It is strictly enforced whether or not there was intent. Samtang gipanalipdan ni Cebu City Police Office Director Colonel Jima Binluan ang ihang kapulisan sa pagsikop sa upat ka mga dinakpan. Mipasalig si Mayor Edgardo Labella nga dili ra mo dako ang suliran nga naglambigit sa tribo Alimaong. Gamitin po natin ng citizen's arrest. Ang pangungolekta or extortion is a crime. Anybody could arrest that person and subject that person to police authority. Dugay na nga issue that has been there for a long time, and it is the National Indigenous Commission which has the jurisdiction over that. Kauban si Godfrey Liliana ko si Alan Domingo. Balitang Bisdak.